paambit alang sa kinabuhing walay katapusan. Nga to ang bersikulo karon aniya sa libro sa sulat nga to sa mga Hebreo sa kapitulo 9 bersikulo 22. Mo ni ato ang mabasa dinhi. Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. Sumala sa atong gibasa dinhi nga mapasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. Ug mao kini ang dugo sa Mesiyas, ang dugo ni Kristo Jesus nga gipaagas, giula niya didto sa cross. Ato kining himduman nga kamatuoran diha sa kasulatan nga walay lain nga paagi nga mahatagan o kapasayloan ang atong mga sala. Pinaagi kini sa sakripisyo ni Ginoong Hesukristo didto sa cross.